followers sa ato na kita karon aron maghisgot na maghisgot kita mga igsoon kay pinakalit kini ato ang live kay nakakita ko sa Facebook nga dunay usa ka Katoliko tiguang nga Katoliko murag edad ato sa 60 tag si tatay looy kay si tatay nga gingnan siya nga tay gusto ka maayo tay isurindir na ang mga rebulto nga imong giludhan-ludhan tay sa mong altar mo na gitambagan siya sa mong pastor nya gipangutana siya sa mong pastor nga mo na hinungdan tay nganong nabungol ka di ka kakita tungod anang imong pagludluhod sa mong mga rebulto no kay para gud sa mga dili Katoliko kinigong mga larawan sa mga santos mga higala para nila gud mga igsoon dili maguni maayo para nila sa mga dili Katoliko kay para sa ilang pag-ila Diyos man kuno nang atong mga larawan ni Santa Maria larawan ni San Andres larawan ni San Judas Diyos na para nila mga higala mo na si tatay kay gusto laging maayo nya pirtir ba tong layo ato niya gikan pa sa Cagayan duda ko kato si tatay murag edad siguro tog 60 mo to giingnan siya sa mong pastor nga ang nakabungol nimo tay tungod anang imong ludluhod sa mong rebulto mo na tay puhuntay kung makauli na ka sa iyong balay ilabay itong mga rebulto dito tay isutog sako kamo na hinungdan tay nganong nabungol ka nabuta ka kay tungod anang imong pagluhod-luhod sa mga Diyos-Diyosan nya si tatay intaon giwalihan sa mga pastor gikutluan og tekstos Biblia gigamit din is mga pastor sa pastor kining Salmo 115:4 ug 10 kabaw naman ta nang ilang mga teksto gamiton ba Salmo 115:4 10 nagingon dito ang ilang mga larawan dunay mata dili ka kita dunay dunggan dili ka dungog dunay baba dili kasulti dunay mga tiil dili kalakaw ug dunay mga kamot dili kalihok ay dili kabakyaw tanawa tay tutukin ang imong larawan ni Maria kanang larawan ni Maria tay sa imong altar tay di ba tay bisag unsaon pa na nimog sulti tay unsaon pa nimog hunghong tay di gud na mutingog ng imong Maria tay sa ato pa tay mao nay gibawal sa Ginoo tay niingon dito ang Ginoo nga ang ilang mga Dios hinimo og plata dunay baba di kasulti o tanawa tay mo na tay ipanglabay ng imong mga rebulto isud na og sako mo nay giwali sa pastor nya si tatay intaon gayango-yango intaon nya ato ning encounteron mga higala ba ato ning tubagon kay kini mong style o taktikas mga pastor pirte para bang batanon pa ganay kayo nangilad na no batanon pa kayo nangilad na murag paparihar ato na kog edad walang ko kaila tong pastora katos pastoro to nga pirti pang batan-una nangilad ato ning klaruhon ba mga higala kitang mga Katoliko do na mangyutay mga official nga mga panudlo di ba kitang mga Katoliko do na kitay mga official nga mga panudlo simbahan ug kanang mga official nga panudlo sa atong simbahan nasuwat na sa atong Catechism of the Catholic Church nasuwat po na sa Fundamentals of Catholic Dogma o sa Doktrina Kristiyana na dihang atong mga panudlo sa simbahan nahasulat diha sa Catechism sige kog basa-basa sa Catechism mga higala sige kog basa sisisi wa gyud ko kabasa mga higala nga ang atong simbahan nanudlo nga ludhi ng mga rebulto ludhi ng rebulto ni Maria ludhi ng rebulto ni San Juan ludhi ng rebulto ni Black Nazareno wala man udlo ang atong simbahan ana busa kanang katarungan nila nga nagluhod tag rebulto hunahuna ra gyud na sa mga pastor dili na as panudlo sa simbahan wala na as panudlo sa simbahan ako dugay na kong Katoliko hapit na ako mag 26 katuig nga Katoliko katos tatay say sinta na to katuig na himong Katoliko pero nahibulong ko nagluhod kuno siya rebulto pastilan nagluhod kuno siya rebulto ay yang giludhan si San Andres San Antonio mo kuno yang giludhan tay ayo pangilad tay no pasensya kay tay ha ako tay dugay ko sa Katoliko po tay pero taas pa katay kay sa nako kay guwang pamangka kay nako bay 5 na ko katuig tay sa Katoliko tay wa gyud ko magluhod og rebulto tay kanang rebulto tay gibutang ra taon na sa altar nagbarog ra na kanang rebulto tay sa minto na ludhana nimo tay maguba ang imong tuhod
mapaut ang tuhod nimo tay, guba imong tuway-tuway ana tay, kung imo nang ludhan ang rebulto tay, kasakit anang rebulto ludhan nimo. Muna tay nasayop ka tay sa imong pag-ingon tay nga giludhan na to ang rebulto ni Maria, rebulto ni San Antonio, rebulto ni San Andres. Muna tay nasayop ka sa imong pag-ingon tay nga giludhan na sa Katoliko. Wala na natuludhi tayo Kanang rebulto tay nagbarog ra na sila sa altar. Ang atong giludhan tay ang ludhanan. Di ba? Ang ludhanan ang atong giludhan dili ang rebulto. Kay imagino nimo Katoliko kay imo nang ludhan ang rebulto, batugod na kasakit sa tuhod ana. Ako di ko kumuluhod ana. No? Di ka mabuag ang imong tuway-tuway ana, ludhan na nimong rebulto, kasakit ana. Muna tay ayo pagtuo anang giingon sa pastor tay nga kiluhod kuno tag rebulto, nagsimba kuno tag Diyos. Ayaw gyud tay, ayaw gyud pailad ana tay. Wa gyud ta magluhod og mga rebulto ha. Muna balikon ko wala gyud panudlo sa Santa Iglesia Katolika nga nag-ingon ang atong simbahan nga ludhi ninyong mga rebulto. Ha, wala gyud mag-ingon diha. No? Challenge nako sa mga dili Katoliko sama atong pastor nga batan-on. Challenge nako sa mong pastor nga basahi ko sa panudlo sa among simbahan nga Katoliko nga nanudlo ang simbahan nga ludhi ang mga rebulto. Wala kanang rebulto pirting sakita na ludhan. Kahoy go na, bato go na ludhanan namo. Di ka maguba among tuhod ana. Gubay tuway namo kung amo nang ludhan. Sa ato pa wa na mo ludhi. Kay wa man na mo ludhi unsa man di among giludhan? Ang giludhan namo ang ludhanan. Ang ludhanan nga naa sa simbahan mo ay among giludhan. Nagatubang lamig mga rebultos, mga santos. Kay kana manggong mga larawan tay nga naa sa ato nga kanang mga tawhana nagsimbolo na sila sa mga balaan nga tao. Sama panang litay kanang larawan nga naa sa imong altar, kanang larawan ni Santa Maria. Kanang rebulto ni Santa Maria tay nga naa sa imong altar, kanang larawan ni Santa Maria tay nga naa sa imong altar nagsimbolo na sa moingon kag simbolo dunay gisimboluhan. But pasabot nga kanang larawan sa mga santos nga naa sa imong altar gisimboluhan, naa ni gisimboluhan. Unsa may gisimboluhan? Ang gisimboluhan ana ang tinuod nga Maria nga maoy nanganak ni Ginoong Hesus. Ha, ang tinuod nga Maria tay. Muna kanang mga larawan sa mga rebultos, mga santos nga naa sa atong altar, kana sila tay gipangbutang na sa atong altar kay kanang mga tawhana magpahinumdum kana nato nga kanang ding mga rebultor sa mga santos nga sa atong altar nagsimbolo na nagpahinumdum na nato nga dunay mga balaang tao kaniadto sama ni Maria. Mao patigingan nila naglarawan, di ba? Mao patigingan nila naglarawan kay muunay mo larawan sa atong hunahuna ba? Muunay mo pahinumdum mo larawan sa atong hunahuna nga makalarawan ta makahunahuna ta nga lah mo man dining larawan no, mo man din si Maria man din nagsimbolo man din ni Maria nga mo inahan sa atong manunubos. Mao na sa tay, mao na itumong tay nganong naa tay mga larawan sa atong altar. Kay kanang mga larawan sa atong altar tay pagpahinumdum na nga mao na mga nagsimbolo na sa mga balaang tao kaniadto sama ni Maria. Sama pananglit. Doon na tay larawan ni Santo Cristo. No? Santo Cristo gibutang sa imong altar. Kanang larawan ni Santo Cristo tay nagpahinumdum na tay nga nagpahinumdum na nga dunay Kristo nga nagpakamatay nato sa krus aron maluwas ta sa atong mga sala. Kanang Dios kunili giisip na nato sila nga larawan sa mga santos. Sa to pa wala ta mo isip ana nila nga mao ni atong Dios. Kining larawan ni Maria mao ni atong Dios. Wala mo na tay nga ayaw gyud pailad anang pastor tay kay moingon sila nga nagsimba kuno tag Dios nagluhod kuno tag mga Dios wala tay kay moingon gani kag Dios tay. Ha, kung moingon gani kag Dios mao nang mga magbuhat kag larawan niya imong isipon nga Dios. Pero kung magbuhat lang kag larawan niya tay, magbuhat lang kag larawan niya pero wala nimo ilhana nga Dios na kana nga larawan dili na matawag og Dios. No mao na tay, mo nay nakasayop sa katong pastor tay nga nagwali mo tay luoy kay katay giilad kaniya tay tiguwang na kay katod kay kanang mga larawan imo lang nang gibutang aron pagsimbolo aron pagpahinumdum kanato nga dunay mga balaang tao nga nagpakamatay tungod sa pulong sa Ginoo. Mo na siya tay unya kana magong Dios tay
kanang imo pitong ilhon ang larawan tay, ilhon nimo ang rebulto tay nga kana Dios, nga imo nang ampuan ang rebulto tungod kay Dios na nang rebulto, ana masuko ang Dios tay. Pero ang Katoliko ingon ana ba ang pag-ila nato sa rebulto tay? Wala gyud. Wala man. Wa man ta mag-ila sa rebulto tay nga ang rebulto mao na atong Dios, ato nang ampuan kay mao na atong Dios. Wala gyud tay. Kay kita katay Katoliko magampo ganit makadungog gani katay kay kabaw magjugo tay Katoliko mangyug katay no. Kita bagag Katoliko tay moingon tay nga, di ba, pag panahon sa ato ang pagampo sa Our Father, sa amahan namo, moingon man gyud ta amahan namo naa kas mga langit pagdaygo ng imong ngalan. Di ba kanang Our Father pagampo man na to, no? Pagampo. Sa ato pa kanang Our Father mo nang atong pagampo. Mo ni litukon sa Katoliko kung kita magampo, moingon ta amahan namo naa kas mga langit pagdaygo ng imong ngalan. Kinsa di atong giampuan ang amahan nga naa sa langit. Kinsa atong gidaig ang amahan nga naa sa langit. Wa ta moingon nga amahan rebulto ka larawan ang among giampuan. Wala. Di ba tay? Kita pagka Katoliko magampo tay panahon sa amahan namo moingon nga amahan nga naa sa larawan. Larawan ang among giampuan. Larawan ang among gidaig. Niingon ba ka ana? Ni ana bata? Wala. Busa tay. Ayaw jud pa ilad anak nila tay nga moingon sila nga ato kunong giampuan ang mga rebulto. Wala na to ampuin ang rebulto tay. Kay ang Katoliko magampo moingon man gyud ta nga amahan namo naa kas mga langit pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong kingharian. Matuman ang imong pagbuti ni Siyuta mingon sa langit. Kinsa ri atong giampuan tay? Ang amahan tay nga naa sa langit tay. Wa mo ingon ang wata mo ingon nga amahan rebulto ka, rebulto ang among giampuan, rebulto among gidaig. Wa gyud ta mo ingon ana tay. Muna tay nga sa mailad ra ning mga pastor, no? Sa mailad ra ning mga pastor. Unya tay ang Dios tay kanus-am masuko ang Dios sa maong larawan kung ang larawan imo nang isipon nga Dios. Sama pananglit ani tayo naa sa Isaias kapitulo 44 versikulo 17-18 tay. Basaha tay Isaias 44 17-18. No? Sa Isaias 44 17-18 nga dunay mga tao tay nga nagkuha og isda. Pagkuha nila isda tay, kay gutom man kay sila, ilang gisugba ang mga isda. Unya ilang gikaon ang katunga sa mga isda. Unya nabusog man sila tay, busog man lantiyan. Muto kay nabusog sila tay, gituhuan sa mga tao tay nga katong isda nga nakabusog nila mautoy ilang Dios. Sus ang katunga tay kay wa man mahurot ang katunga sa isda tay. Katong isda nga ilang gisugba, ilang gihimo og Diyos nila tay, giila nilang Diyos, gihimo nilang larawan tay ang katunga sa mga isda nga ilang gisugba. Nga unsay nahitabo tay? Unsay nahitabo? Ila nang gisimba ang maong larawan ang isda tay. Ila lang giila nga Diyos tay. Ila nang giampuan ang larawan tay. Kay nganuman kay para nila tay katong larawan nga isda tay nga ilahang gisugba, maoy nakapabusog nila tay. Unya mao toy giila nilang Diyos tay. Nya unsay ilang gisangpit tay sa maong isda tay. Niingon dayo nang mga katawhan tay. Nisangpit sila, oh ikaw among Diyos. Ikaw ang nagluwas kanamo sa among kagutom. Tanawa? Ang isda tay nga mooy ang isda ra tay nga binuhi ra sa Dios. Usa ra ka binuhat mao ni ilang giila nga Dios tay. Kay tungod kay nabusog man sila tay kay pagkaon nila sa mong isda tay ba nabusog man ilang tiyan tay. Muto ang ilang pagilas mong isda. Mao na to ilang Dios mo to ang kasubra ato mao na ilang himong larawan mo to paghimo nila larawan tay. Sa mong isda ila nang giila nga Dios.